Boy! Boy! Boy, tikboy, tikboy! Boy, tikboy! Salamat na ba? Son! Alas 5 na oh! Ha? Mga adto na ito lang gagawad masyang ba? Ha? Mga adto na ito lang gagawad masyang! Asa mo dito? Nalimot ka itong ipilapa na ito din kaniya nga kuhan. Karoon na na ito niya dalo ng tas daw. Kataingon niya nga po. Okay lagi. Okay, matando ah. Susula mo to'y klaro. Uy, ito yan eh. Sayang tayo ang tinuod to. Sus na na po. Sa sula po na anak. Bantay bitaw abot ito wala ha. Ako lang din sulayan gani. Kaya pingon to siya dali pagpilap to kaniya nga. Pagtukong ta karong hapon dito. Tagtukong na ta. Alas 5 na day. Alas 5 na oh. Alas 5 na kaya. Tara tara. Dugay-dugayon pa. Ito sulayan nga. Bantay bitaw. Ha? Bantay lagi na yung kingon lagi. Oo, lagi itong kumon lagi. Kinuod. Ako gapirma itong kumon lagi siya na karoon. Sure lagi ito nga. Marilisan na karoon. Tagdos may lagi daw kada isa na to. Tos mil. So, 4 mil ato ang dua. Oh, ang kurot ang diba? Bantay bitaw na yung kingon ha. Anak sulayan gani. Sulayan ito na ron. Karoon po. Kung kuhaan ng ilahang budget, be. Ayahay, kaayo sila. Ako'y naghakuan ng kuhag mga papel dito sa taas. O hindi ko nito. Kuhaan nito sa kalilo ng ilahan. Ayahay, kaayo ni si Tikboy o si Tikyo ba? Ayahay, kayo magpasuko-suko pa yun ni si Tikboy. Nga, kuhaan. Wa ko may ayuda, pero naagin ni tinuod. Ayahay. 1K plus 1K. Okay. Ako ang kuhaan ng ilahang budget o toki. Yahay, kaayo sila. Karon, maabot man to sila ron. Ako din kuha ang dali-dali kay masaklan kuhaan ni ron. Saklan ako ni ron. Iyang balay day. Ano yung kingon dre? Yaman yung bityo sikuhan. Iya kanay lagi. Okay na. Itong kingon lagi. Mas yan man eh. Asa man siya ron? Ato kita ko mari. Panion daw to dire siya ang beats daw. Ari katis niya. Kung gani, man siya ron. Oh. Wala po wat. O, may hapon. Oh, wala po yan. Oh, Nana mi lagi katong o na naman inyong ayuda dire, yung budget lingkod sa mga. ano naman. Sige. Ana. Salamat. Tingnan magiging mo ganiya ba yun. Oh, giputo na ko Wala ka niya. na, ana inyong budget dire. Ang nana naman. O, na, ako na dito magitan ko sa taas ng lakaw ko. O sige kay. Dali ko lagi miwad ginapod ni trabaho lagi po. Dara ang inyong sobri o, kantik yun na o, imuha itlo. O badong Sa mga sobri, ana. Mama na kuha ni di ay. Kanang naingalang at Ano man ingon gamay magkinakwa? Kamay. Ay, labot. Ako lagi ni Rowan. Taas, ana. Ay, sos, iya yun yung gikuhaan ba? Wala ko labot, ano? Wala nga kuhain ako. Tikboy. Sus, pag yun ano gamay man iyad ako. Kuhaan yun yung Ambot lang kuha ba ako kay? nakita. Akay kasukon ako ba? Wala dyan ko kabalo. Ganiwan, ganiwan. Kumplito mo dyan ganiwan. Tusmil mo dyan ganiwan. Kumplito Oo mo dyan kanil katong atuki mo dyan kanil katong gipilapan mo dito. Oh, kumplito ka ayo na. Tag 2,000 mo, ana. Bantay bitaw ni sige, mga tag 2,000 ha? Sige, Wat. Salamat, Wat. Sumli nga, parang yung gamay ako ah. Tara mga labot, tulata. Anak tikboy. Yes, Wat. Salamat, Wat. Oh, sige, Dili, salamat mamudo ka, Wat. Di na pa may trabaho dito, Wat. Oh, salamat dili, kayo, mamudo, ha. Wat. May na lang kaining 2,000. Uy, Tansa kay mo rin. Gaduda yun yung ako ah, bakit gamay yun kayo? hindi kamay ra sa sobre, bro. Sakto lagi na kay. Si Tikyo, si Tikboy, tuwan na ba kato sila kambalay, no? Di ba kato sila matingala ba nga? Ako na ba itong gikwaan ang ilahang sobri o tagwan-kiwan-ki? Sakto. Ato ni Abrian. Abrian na to. Sige, may padaran na yung kapila. Aron may bawaan dyan na itong pila gisuludan eh. Nila man eh. Gutos? Sakto lagi. Sakto. Gamay ra kayo? Tanawa. Otsura. Sura. Tay, unsa ka to yung kasulti ba? Tuan na dito sila. Ako na dong. Ipa daw. Pisto lagi ni si Masyan gyud. Wa gyud ni ayo gyud ba? Oh. Nawa. Pila na kuha? Sa kalibo. Sa kalibo ra. Ako na ba ditong gikwaan ang tagwan-ki ang ilahang mga sobri? Ari dati ni si Masyan gyud ba? Amat tayo patigil yung butunan. Tanawa. Unsa akong ingon nimo? Nitoo mo gani agad pag adto niya sa balay. Gani ko naman sa tinuod lagi daw tagtuki daw ta daw. Imo atuki ako amo tuki. Una yung matuogon nimo. Sa gilid gumakuha na ng kaya. Kapulukan ka na si Masyan. Parte yun ang kurakota. Matay, mulakaw na ko kay basig. Kato, mubalik dito sila ba kayo matingala man to sila nga.
Ang budget nakuhaan unya gamay ug dako ang ilang mga subrit. Patay nilakaw na ko kay balik ko ron. Yahay na natay porki. Mo lagi nga. 1-8. Kung tinuod na nga tagtuki ang kada isa na to, porki. Ya 1-8 ra yang yata tuwa. Kuha yang 2002. Oh, $2 yang ikuha. Ito ka nigit sumakyang gid. Daan yun sa una. Karong yung eleksyon din na gini sa Ah, dito na mutaran. Magsigilan, biting kurang utak yung ginaro Ito yun. kayo na. Dito na mutaran balik. Balik ka na to, balik ka na to. Balik.